tiradan. Dahan ti ka diaron sumuk ka sa kuha diri ah. Ba't mga gabusto ko, relax sa mudra day. Tiradan mo rin bus. Tirada? Dako na una, ganin kung sa sunod ako modus no. Wala na kay laktor adlaw ng mga mitop ni mo si Monchika ba noon? Sumang ka eh. Karong adlaw, karong orasa. Wala ko lakaw, pero niyang hapon na no. Kati kamay, magunsa mong day mo si Monchika day niyang hapon. Chika, ako rang hotdog weekly allowance na ako akong bibitsik. Grabe, matinabangon dyan kay kabusto ko. Matinabangon kay ko, basta kay babae lang. Grabe, kung kabusto ko eh. Adarit man kay ka eh. Kasi adarit, ang tawag sa kuha, taong may malasakit kasi. Asa naman to si Bibi Chika? Gimingaw na ko siyang hinilutan ba? Diri raman daw may magkita ba eh. Marag nara to diri sa ibabaw ba? Bibi Chika! Gusto ko eh. Woo! Kabigan naman mo, Bibi Chika. Uy! Nya, kumusta man mong pagpanghilot, Bibi Chika? Mingaw lagi ang customer karon oy. Mingaw, ana, bitaw ko sa imo nga ako lang imong hiluton, Bibi Chika. Dara, oh. Kumiti sa bayang kaliyog, Bing. Kani, wa pa gani ko nimo gihilot. Nga na kay 20. Dawat tayo sila sa mong bulsa. Sila sa mong bulsa. O diba? Wa pa gani ko nimo gihilot. Na kay 20 para sa ako. Adto ta sa unahan ta. Tara. Pak. Pero time sa nabantayan ako, Bibi Chika ba? Walot naman kay kakaroon bite. Gabi. Siyempre, atimado man ko ni mo gusto ko. Siyempre, atimanon ta ka. Uy, ikaw akong pinaka-favorite na manghilot sa katanan. Uy, lain lami mo hilot. Ikaw ra. Dagan day mi. Dagan, ikaw ra gani sa no. Ikaw ra akong favorite manghilot. Gimingaw jud ko nimo pag-ayo. Bibi Chika ba? Time na. Gusto ko eh. Labad man akong ulo eh. Naglabad imong ulo? Anong labad man na imong ulo? Time sabi. Oo. Ang palit imo nagaplas niya. Sulod sa mga bulsa. Anong naglabad man na imong ulo, Bibi Chika? Bilingkod sa tadiri abi kay niluto na lang sa abi. Lingkod. Anong labad man sa imong ulo? Ito? Labad man ni. Ati man ang tanak ito pag-ayo. Anong naglabad man inoon? Swerte kay ko ni mo ay. Siyempre, di ko musugot na maglabad pa na imong ulo. Uy, kay maglisod biya kay nang napakay gibati sa kuha. Unya labad pa jud kay na imong ulo. Boom! Bibi Chika, murag naglabad man sa dakong ulo, Bibi Chika. Gusto mo na to na hiluto na ako na. Luta palihog, Bi. Kabada ni, uy. Ha? Basta. Kayo. Uy, tarong nga gilat. Labad pa? Sa muti pagkalabad. Butong ko na mo, Perme, ha? Isa. Dagan na ikag kwarta gusto ko eh. Dagang kong kwarta, no? Dagan. Dagang kong kwarta, no? Ani maguna na itabo, Bibi Chika, oh? Igo na sa tungit sa ni. Ayaw. Uy, grabe, surtihan ako ni Dula. Uy, cash out na sa tani niya. Nana sa tayatag sa itong Bibi Chikas. Sa ako ang favorite nga tighilot. Gusto ko'y puti ka may lipay lagi ka. Usa man ka diri adoy. Di, nananta ko'y tuyo pero anong nipay mo kay ka nagunsa day ka. Dula-dula ra gud ako agad pero gusto kay kung iguan nga mga dula bay. No, saan na nga dula, boss? Dream Club. Dream Club? Sige, saan man pamaagi pagdula na? Gusto ka makabala sa pamahagis pagdula na eh. Unta kay, gwapo kay lipay, mong good kay kagod. Alangan mo, mugod ako pagsuporta sa akong mga Bibi Chikas. Good, labi na sa akong favorite nga tighilot. Grabe, walop, juga kag mga... Ani ra niyo. Sige, Dobby. Tayo na, download na nimo ang app. Sige, boss. Siyempre, mag-register na ka na. Nya, sa may gamiton ako pag-register, boss?
pag gamiton mo pag-register, na makakay cellphone. Naa boss. Na makakay cellphone number. Naapod. Cellphone number ay mong kinahanglan gamiton. Number ra. Imong register mo cellphone number, Tapos enter your password, imong gusto na password na walay makabalo jud. Sige. Ito lang makabalo. Tapos i-re-enter imong password. kunya pag mahimo na nako na boss. Kung mahimo na nimo na pag-enter nimo password, na sila i-send sa imuha nga OTP para ma-confirm ang imuhang kaugalingong account. Dali ara no. Dali ra kayo once ma-confirm imong account, di welcome. Welcome sa Dream Club. Dali ara na boss eh. Welcome na ni nga dula unya. Naa kay 5 nga puhunan para pangsugod nimong dula. 5 matik na 5. Matik 5 na kay pang dula nimo. Chupa na yan sa mga dula na boss. Ang mga dula na diri na ay color game, Color game. Dragon versus Tiger, Red and Black, Bear Dance. Pero ako pinaka-favorite na dula diri ang kusog kay kumuigo. Kaning tungit so. Grabe ba Kusog kay kaning tungit. Bato ba sa TikTok tungit ganina. Mo ganino mo na ako favorite na dula diri sa Dream Club pero kaning uban dula malingaw jud pud kana. Pero unsa kung tayo boss kaning nakadaghan ako na tigom, saan mo na ako pag cash out? Nara diri o withdraw or cash out. Diri nimo makuha through GCash na sila ha. Through GCash ang transaction ani para mas convenient. Di ka man niya ka naganahan ako dula boss ba? Saan man ako pag cash in pud boss? Nara nakabutang diri sa wallet nya ang nakalami ko jud ani basta new player ka daghan kay silag mga promo first top up mga inaana ba Putik ka makalis ka diri lang ka adto sa wallet para mag cash in ka ba or mag top up ka mga coins para magamit nimo sa dula. Good shit man gayo na boss bay pero kaning naman jud ko'y pinakatuyo sa imong mga boss bay nakaka-cash out nga na boss. Cash out ang oy. Putik ka may mauna ni. Mo na akong pinakatuyo sa imo boss kining mangram ta ko sa imong kwarta ba. Malagi na akong giingon ba? Kay buksan mong gud ko og kaning gasolina boss nya kailangan ako manghiram sa imo ra gyud ko murag makahiram ani ba. Pasalamat ka kusukay ko ning dulaan sige ka cash out. Oh, Putik ka may. pasi gasolina na. Salamat kayo boss. Pasi na ko boss. Woo! Cash out sa daan ni mi aning tungkit ay. Lami jud mo mohilot bibi chika. Uy, mo ikaw jud akong favorite na tighilot ba? Ang kwarta bay na bipug lakaw ron. Tawagan ko na ko to kung my friend kinaka-cash out biya to bay. Medyo kulong be. Unang data. Sa man ni nanawag? Uy, kabang nata sa middle of happiness. Na time sa bibi chika ha. Kaya ako sa nito bagon ha. Time sa jud. Kaya tubag tawahan na eh. Tubagan na ba? Muka uy. Muka mo ito nanawag. Uy, disturbo man kaayo. Hello my friend! Kamusta ka dira? Usa naman taong ka. Uy, disturbo man kay ka kabang nata sa middle of happiness. Nag-uban mi sa akong favorite manghihilot si Bibi Chika. Ka jud nimo. Uy, bisang asa nag-anad naman lang ka. Sige na lang kagsulpot bisang asa. Puti ka man ni my friend na ako. Eh, sorry na ko sa disturbo ko. Kay, syempre, mong friend ba na be tuyo. Nun sa naman ka, oy. Hiram na po ka kwarta. Saan taong ka? Uy, Na-shoot. Kuhan, Miki, na shoot ko sa kwarta. na-short ka kwarta. Sa muka jud nimo. Uy, Puti ka may abtik mong kayo may good sige ka nga pagkamigo. Wadyo ko nagmahay ba? Unya, palungon na ako ni. Good sa na ko sa gatos. sa muka yun ni si ma friend. Uy, disturbo kay ba? Baby chika. Mamalinta ta ka nang sa lugar nga walay mo disturbo sa to ba?